Okay. So that was such a powerful kayong testimony. Nausab ang direksyon sa iyahang kinabuhi. Gusto ba dang mausab ang direksyon sa atong kinabuhi? Okay. So mutuo ba mo nga gingon pa ni Pastora Roxanne ganiha, change is not just coming. Muna pila na kabulan ang milabay no, murag mao ginay atong sige madunggan. Change is coming, change is coming. Ato pa mga 1 month siguro, pila na 2 months ago ba? Change is coming. Sometimes we are so kanang na-caught up kay ta, kanang mas interesado kayo ta nga mausab ang dagan sa atong panggobyerno, mausab ang dagan ang mga palisiya sa atong panggobyerno o unsa pa na than changing ourselves. But you know what? God is in the business of changing people o karong buntaga gusto sa Ginoo nga ang kausaban magsugod una sa atoa. Amen? Change must start with us and in us. Muna gingon ni Duterte atong ihakuan dili na mo. Anyway, okay. Usahay murag mana ba ganita nga karon pila na ka news, halos man siguro ata kada gabi kada news nga bantay July 9 ra ba kutob ang mo surrender. After kung mulapas na kag July 9, unsa na pitsaharon? 10. Ingon sila July 9 ra kutob. So pag surrender na mo, panggawas na mo dira, adto na mo, surrender na mo sa barangay. Kay kung dili mo surrender, bantay mo. Change is coming. No, so say ipanghadlok na to. But again, God is more interested in changing us or in changing our lives because if mausab kada usa nato, it follows mausab ang atong sosyedad. Amen? Bisag kinsa pa na atong presidente, basta matag-usa nato, no, matag-usa nato, mausab, nindot ang dagan sa atong panggobyerno. Mutuo ba mo ana? Okay. Today we are on the second part sa atong second wave sa Change Sundays. Last Sunday, guys, got ta about change destination. Nagisgot about change destination. Dira sa John 3:16 nagingon, for God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believeth in Him should not perish, shall not perish, but have everlasting life. Ang atong destination kani adto is kalaglagan. But gisnatch ta sa Ginoo, gikuha ta, gipunita sa Ginoo, unsay tawag ko sa Bisayan ng gisnatch, gikan sa kamatayon o gibutang ta niya dira sa kahayag. O karon gibutang ta niya ang atong destination is eternal life through Jesus Christ. And normally, of course, kung nausab ang atong destination, mausab gyud pud ang direksyon sa atong kinabuhi. No? Dapat lang kay kung dili mausab ang direksyon sa imong kinabuhi, dili ka makaadto sa destination nga gitingwa sa Ginoo or sa destination nga gitakda sa Ginoo sa imong kinabuhi. Normally, dapat lang mausab sad sumpay ra ni atong miaging Sunday, mausab sad ang direksyon sa ato ang kinabuhi. So before we continue to the Word of God, ato ni basbason, ako mong gihangyo sa pagtindog. Ato ido po atong ulo, let's pray. Father, we thank you, Lord. Salamat Ginoo ning takna sa kabuntagon, O God. You are so good. Lord, maayo kay ka sa matag sa kinabuhi. And Lord, thank you, Lord, for your word, Ginoo, this morning. Imong pulong, Ginoo, may mag-ausab, may magdalag kausaban sa matag sa kinabuhi. Lord, we welcome your presence once more, Lord God. We acknowledge your presence in this place. Salamat, Ginoo, imong presensya, Ginoo, Lord God. May nagatandog sa matag usa, imong presensya, Ginoo, may nagahikap sa matag usa kakasing-kasing. I just lift up everybody, Ginoo, ning takna sa buntagon. Lord, ikaw mag-aabri, Ginoo, sa among dulungog, sa among salabutan, sa among tag-usa kasing-kasing, Ginoo, nga mahimong madinawaton, Ginoo, Lord God, sa tanan, Lord, sa imong pulong, Ginoo, ning takna sa kabuntagon, dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. And Lord, we pray, O God, for our senior pastor, Ginoo. Salamat, Lord God, ni Pastora, kauban ni Pastora Roxanne sa ilahang biyahe today. Thank you, Lord, for your traveling mercy. Salamat sa safety, salamat sa imong provision, salamat sa imong protection, sa ilang matag sa kinabuhi. We bless our pastor, Ginoo, this morning. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Malingkod ta. Alang sa kasayuran sa tanan, si Pastora, I think mo biyahe siya karon to, no? Kasi
kabalo karon kauban ni Pastora Roxanne sa Manila to attend the conference. And salamat sa privilege nga mo share sa inyo sa pulong sa Ginoo. Okay. Change direction. Mo na ato pagkaisgutan karon, it's not one direction but change direction. Okay. How many of you believe na ang Ginoo, God is a God of second chances? And God is not just a God of second chances, He is a God of many chances. No? Kay kung second chances pa lang, last na to nimo ha, last na to nimo. Kung ang atong Ginoo parehas pa ni Duterte, mo siguro moagi tag tukhang kana ilang gingon karon nga tok-tok hangyo ug dili madalag tok-tok hangyo. Then nakapirma na ka didto, patay. No, but God doesn't work like that. No? Kung ang Ginoo moingon pa nga karon ha tokhang na niya, last na nako ni. Siguro wala na mabilin sa atoa. But you know what? God is not just a God of second chances, but God is a God of many chances. Could you imagine pila nakaka-chance ang gihatag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi? That is called grasya sa Ginoo. When we receive the gift of God, God's gift of eternal life through Jesus Christ, our destination changed. Muna kong gingon kaniha. Dati we are destined to perish. Now we are destined for eternal life. Now that our destination changed, our direction should also change. Dili na to maabot ang atong destination kung dili mausab ang atong direksyon. Murabag ka ng nagsabot nga mga tagtukuran para mga ligo, dayon naibawa na to nga padulong dito sa Dumalinaw. Of course, we should stop, we should change direction kay atong destination tukuran man. So muunong ta og maglahi ta, muusab ta og direksyon para makaabot ta sa tukuran. Dili ka makaingon nga padayon lang tag Dumalinaw, kadugayan lagi natong binahe, maabot ra gid tag tukuran. Dili ka makaingon ana, kadugayan nimong binahe, maabot kag Zamboanga. Dili ka maabot og tukuran. Same with our spiritual life. Dati, padulong ta sa kamatayon. Karon, padulong na ta sa kinabuhi nga walay katapusan, usbon pod nato, no? Sa diyang gidawat na ganito sa Ginoong Hesus, ingon nga atong personal manluluwas, na usab ang atong destinasyon. But, dili na mahunong dira, mausab pod ang dagan sa atong kinabuhi. Sa laktod nga pagkaistorya, mausab ang direksyon sa atong kinabuhi. Amen? Okay. Our direction should also change. What will be our direction? Unsa may atong direksyon? No, unsa man dapat ang atong direksyon? John 14:6. Ang Ginoo nagaingon, the word of God says, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. No? Si Ginoong Hesus ang mag-determine sa direksyon sa atong kinabuhi. Karon nga nahimo na siya sa mga VIPs last Sunday, karon nga ato na siyang gidawat ingon nga personal na to nga manluluwas, si Ginoong Hesus na ang mag-determine sa direksyon sa atong kinabuhi. No? Dili ang Happy Church, wala ka nakabaton ng bag-o nga relihiyon, dili sa bisan kun sa nga tao, but si Ginoong Hesus alone. Jesus is the way, the truth, and the life. Amen? Mutuo ba ka na? Okay. But sometimes, lagi tayong mamadto ta sa wrong direction. How can we know nga padulong ta sa wrong direction? Unsaon na to pagkabalo nga padulong ta sa wrong direction? What are the signs? Intak na sa kabuntagon, we can learn kani nga story. Siguro first time pa nimo ning sulod ani nga building. Siguro primero VIP ka. But I believe some of the VIPs nakadungog na ani nga story. Mo ni ato ang tun-an karon, mo ni ato ang kuhaag base sa ato ang message karon, the story of the prodigal son. Isayaon ako ang storya sa anak nga mausikon. Okay, the story of the prodigal son. Luke 15. Luke 15 verses 11 to 24. Luke 15 verses 11 to 24. Akong basahon ang pulong sa Ginoo nagaingon dira. There was a man who had two sons. The younger one said to his father, "Father, give me my share of the estate." So he divided his property between them.
Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. Next. So he went and hired himself out to a citizen of that country who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. Okay, quick lang kayo nga dagan sa istorya. Nayo usa ka tawo, dato kayo nga tawo, a royalty na siya duha ka anak, magulang ug manghod of course. Then sa kaadlaw ni ana, a very unusual request na itabo. Ning request ang kinamanghuran ang manghod nga anak nga gusto niyang kuhaon ng iyang bahin sa katigayunan. And amazingly pod, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, which is very unusual pod, ning sugot ang papa. And there, he set off to a distant country, ning biyahe siya, and he squandered his wealth. He squandered, no? Dili lang niya gi-spent, but he squandered his wealth in wild living. Wild living. And then, nabot ang panahon nga nautdan siya kwarta. Imagine ako, siguro pagkuha niya sa credit card, sa ATM, or unsa pa, wala na yung sulod, and everything else. Then, wala, nautdan siya kwarta din. Usahay, kung mautdan ng kwarta ang usa ka tawo mo, ambot, unsay relationship sa kwarta o sa barkada nga, kabantay mo, kung maurot imong kwarta, murag maurot po imong barkada. No? Murag na yung connection ba? Nautdan siya kwarta, then amazingly, nautdan po siya barkada, and wala na yung musalo sa iyaha, then nangita siya trabaho, siguro wala siya naana og trabaho, kay dato man siya, ning offer siya nga tigpakaon na lang siya baboy, and gigutom na yun kay siya, nga gusto na lang siya, naabot sa point nga gusto na siya mukaon o pagkaon sa baboy. No? And let's stop the tamuhunong sa parte nga story. Now, unsa may mga senyales, VIP man ka, if it is your second time nga naning building, or VIP ka, first time nimo diari, unsa may mga senyales nga ang imong kinabuhi wala sa insakto nga direction. You are in a wrong direction. Ani nga story sa parable ni Jesus, si Ginoong Jesus, ganahan man kay siya istorya o parable to make his point. Karaan na kay nga parable, but puno og prinsipyo nga ma-apply nato sa atong kinabuhi karon. Makita nato diari pinaagi ani nga story, mga timailhan nga naa ka sa sayop nga direksyon. No? Number one, makaingon ka nga naa ka sa sayop nga direksyon if you are disobeying God. If you are disobeying God, absolutely, sa walay pagduha. Kung nagsupak ka sa Ginoo, if you are disobeying God, absolutely, naadyo ka sa sayop nga direksyon. Walay pagduha-duha. If you are disobedient, okay, you are disobeying God. Verses 11 to 12. Ang kinamanghuran nga anak, nangayo siya sa iyahang bahin. That verse is an act of disobedience. Kada nga verse is an act, usa ka aksyon sa pagsupak. Mangutana mo nga, nganong nahimo man na siyang aksyon sa pagsupak, nga nangayo raman siya og bahin. Katungod ba sa anak ang nangayo og bahin? No? Siguro, but kung tanaw na to ang background nila, kung ipaspason, kung tanaw na to ang background sa mga Hudiyo, una, it is a very unusual request. Siguro, dili lang sa mga Hudiyo, siguro hantod karon, murag unusual siya nga request, di ba? Murag dili kasarangan nga request, no? Naka-encounter na ba mo ang sa tanan man pwede mangayo ang kinamanghuran pag mangayo og una-una og bahin? Murag dili ra kayo, no? Murag unusual ra kayo. This is a very unusual request. Ang kinamanghuran nga anak nangayo sa iyang bahin. Unusual request and against sa balaod sa mga Hudiyo. Kay kaning story, ang context ani sa Hudiyo man. So tan-awon nato ang context sa story. Ikaduha, sa una, ang kinamagulangan nga anak, doble nga portion ng iyang dawaton. Times 2 kung unsay naa sa manghod. No? I
I don't know, dili na ta mo dig in, dili na ta mo adto pagit sa mga detalye, but inana ang ilang kultura sa mga Hudiyo. Dili, unlike karon, bahin. Kung naay 100 nga bahinon, 50-50 ana siguro. But sa mga Hudiyo, dili inana. Kung naay 50 ang manghod, ang magulang 100 times 2. Mo nang big deal kay sa ilaha ang pagkamagulang. Kung nakainomdom mo sa story kato ni Isaac ni Jacob, di ba big deal kay sa ilahang pagkamagulang? No, nangilad si Jacob para siya lang gyud ang mahimong magulang. Big deal kay nasa ilaha. Inana ang ilang kultura sa una. But this time, murag nangayo ang manghod og 50-50. No? Tanan niyang gihimo, it's an act of disobedience. Okay. Mana ka nga, okay, it's an act of disobedience, but how come? No, siguro first time nimo diri, ano naka-disobey? Wala man. Wala man ko bisyo, wala man dili man ko rapist, dili man ko killer. Ano naka-disobey man ko sa Ginoo? Siguro first time nimo, second time nimo mo ana ka nga dili po siguro posible nga naka-disobey ko sa Ginoo. Buutan naman ko. Talagsa na ko matug simbahan, pero buutan na pud biya ko. Eskwela na po kog tarong, dili na po kay ko mangudigo, usahay kung ay naging malikayan, laban sa gasto, no? Mga ta, it's better to kuya kay mga prinsipyo ni estudyante, no? It's better to cheat than to repeat, no? It's better to cheat than to repeat, no? Then dili mo na siya sala. Kung dili ka masaknan. Siyempre, sala, nasaknan man ka. Munang ayaw pagpasapon. No? Si Pastor Seth. Si Pastor Seth. Kinumdum ko, nag-story ni Pastor Seth. Sa iyang pagka-high school. Si kinsang tiyang classmate, dira sa national. Basta ting exam, grabe, buhaton. Gipasaylo na sila sa Ginoo. Si Pastor Seth, gipasaylo na sa Ginoo. But siya pagka-high school, pastor na siya ron, pero siya pagka-high school, nangudigo po siya. No, ay mo, Pastor Seth, ay mo kasyak, nangudigo. No? Grabe! Inig panahon sa ting exam, tingala ka, manglakaw sila kay. Si Pastor Seth, manglakaw kay. Slow mo kayo. Anak kayo. Kaya ang mga answer na gisulat sa lapalapa. Sumangil na ginambid. Karon kay nasapnan man na siya. No? Pagpadulong pa lang yun, na-determine na niya, nakatawa ko sa iyang ingon, pagpadulong pa lang yun, na-determine niya na, nakita na siya, kinsa to nga maestro, nga stricto, kahit sa nasyonal, iyaha na dayong gibutang iyang telling siya, I'm sorry sir, I will not do it again. Imagine ako si Pastor Seth, no? Usaya itong prinsipyo, it's better to cheat than to repeat. But you know what? Misang mayong ka sa imong kaugalingon nga standard. Buutan naman ko, di man po ko parehas na uban, nga bully, di man po ko parehas na uban, no? I'm a peace-loving person, siguro. But you know what? Mayong ka nga, wala man ko'y balaod sa Ginoo nga gisupak. Unsa man balaora sa Ginoo sa akong gisupak? Asa man ako makita ang balaod sa Ginoo? In Joshua 1:8, tanaw na to, Joshua 1:8. Unsa Ginoo? Do not let this book of law depart from your mouth. Hinoon, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written on it, then you will be prosperous and successful. Do not let this book of law. Unsa man ang giingon dira nga book of law? Kagiingon sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, no? Ang Bible, do not let this book of law depart from your mouth, no? Karon kung wala ka na kabalo sa pulong sa Ginoo, posible nga daghan kag gisupak nga naa sa pulong sa Ginoo. Amen? Posible nga daghan ka. And unsa man ang standard sa pagkamatarong? Kung basihan nato ang book of law, kung basihan nato ang pulong sa Ginoo. The word of God says, naisgutan nato, no? Wala gyoy matarong. Ang atong pagkamatarong in Isaiah, trapuhan ra atubangan sa Ginoo. For all have sinned and fall short. Na short tang tanan sa standard sa Ginoo. For all have sinned and fall short of the glory of God. No? Dili ang imuang standard ang basihanan, kung dili ang standard sa Ginoo. So wala excuse. Nagpuyo magasimbahan, kada Domingo magamusimba. We disobey God. Naka-disobey ta sa Ginoo. No?
Salamat na lang na nakabalo ta karon para ma-set na to sa insakto nga direksyon ang atong kinabuhi. Amen? Amen? Pikpika daw na imong tapat. Tingnan siya, change direction. Okay. Change direction. Ikaduha, unsa may ilhanan nimo nga makaingon ka nga naa ka sa sayop nga direksyon. Ikaduha is living a squandered life. Squandered verse 13. Grabe kaya ang definition, ang grabe kaya ang gingon ni Ginoong Hesus is squandered. Dili lang siya spending, squandered. Kabalo mo sa nang squandered? It's not just spending, but spending foolishly. No? Kanang spending foolishly. Siguro makaingon ta karon nga, ay, kanang kay prodigal son, dato man na sila. Wala man ko'y gi-spend foolishly. Wala man ko'y gi-squandered. Kay, igor man ako income, di mo ko para sa prodigal son nga, agi siya i-squander. Wala man ko'y gi-squander. Nakatuna na to sa encounter. Oh. That is why, katong mga first time o second timer, I am inviting you in the future to the encounter. Nakatuna na mo sa encounter na kita tanan. Usa kay gayon sa atong kinabuhi, nahimo tang prodigal son and we squandered unsay mga panalangin nga gipiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa may mga panalangin nga gipiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Our money, we squandered our money. Bisag mo nga it's not much, but we spend it foolishly. No? Our time. No? Wala ta nakagahin og panahon sa Ginoo. Atong kwarta, wala na to na spend og insakto, wala na to na spend nga nakapahimaya sa Ginoo. Wasting our health. Katuna naman ni sa encounter. Wasting our health through squandering. No? I-spend na to atong health, squandering our health through vices. Bisayaw na ko. Paggasto sa ato ang sa health, paggasto sa atong kalusugan, pinaagi sa mga bisyo. Ay, nanapod mo. Kaya, biklo na po lagi na atong bisyo lagi. Bikla. Ay, nabikla akong bisyo ba kayo? Undangan ako na, musamot. Kanang kabantay mo, anang muingon nga, wala mo ko giubo. Umundang mo ko panigarilyo god, ubuhon man ko. Naks, rason. Lutas sa rason. Ay, nabikla akong bisyo ba? Wala na ko gibikil ang inyong bisyo. But, you see, nagsubay lang ka sa direksyon nga gusto sa Ginoo sa itong kinabuhi. Amen? No? Usahay, dili ako ang nagbikil gani sa inyo ang bisyo. Ang gobyerno mismo nagbikil sa inyo ang bisyo. Kapantay mo, bisag kung saan butang sa gobyerno sa pakiti sa sigarilyo nga, cigarette smoking is, again, cigarette smoking is dangerous to your health. Dili na ang pastor kaingon na ang gobyerno na. Cigarette smoking is dangerous to your health. Gano sa man ka? When you say dangerous, unsa may imo ang attitude dapat sa dangerous? Ha? O dangerous gani, mo palayo ka. Amen, amen? O dangerous gani, mo palayo ka. Ganus amang ka nakakita, nagbiyahe ka, then nakakita kag tower, tower sa kurente, then nakabutang dangerous. Keep away. Butang ta na lang, 50,000 volts. Ganun sa mga maingon, bay, dangerous, bay. Then magpaduol ka din, pag selfie-selfie ka dito. Dangerous. No? O dangerous gani, mo palayo ka. But I wonder, bisa kung sa warning sa gobyerno, cigarette smoking is dangerous to your health. No? Ang uban, tingala ko nga, magpaduol gihapon. No? Bisa kung saon, pagpakita sa mga picture, nga nangaon sa nila itabo, dagko kayong tarpaulin nga mo. Ni may tabo sa mga basta manigarilyo ka, sa gihapon manigarilyo. You know what? Siguro wala tayo kahom sa pag-usab sa atong kaugalingon. But you know what? Ang Ginoo mag-usab sa atong kinabuhi karon. Amen? Mutuo ba ka nga usbon ka sa Ginoo? Amen. Mutuo ba ka nga naay direksyon, naay gusto nga direksyon ang Ginoo nga imuhang lakaran? Ha? Mutuo ba ka nga naay plano ang Ginoo sa imuhang kinabuhi? No? Nindot ang plano sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Okay, we just need to go sa direction nga giset sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Now, this will be my third and last point.
Kano sa mga makabalo nga you are in the wrong direction. We're talking about direction. Gano sa mga makabalo nga na wala ka sa insakto nga direksyon. Lastly, medyo taas na siya. When you are not what God designs you to be. Kung ang imo ang kinabuhi, dili na mao kung unsay gidisenyo sa Ginoo sa imuha dapat. Kuha na to, when you are not what God designs you to be. Ang imong kinabuhi karon dili kung ang imong kinabuhi karon dili na mao ang disenyo sa Ginoo, absolutely you are in the wrong direction. Nakita na to sa kinabuhi sa prodigal son. Nakita na to sa kinabuhi sa prodigal son. He is a royalty. When you say royalty, kana bang sa Bisaya aning royal? Tagalog kanang unsa na dugong bughaw or kana bang dato sila no royal siya. He is a royalty but tanawa unsay nahitabo sa iyang kinabuhi? Unsay nahitabo sa iyang kinabuhi? To the point nabot siya sa level nga to the point nga mukaon na siya sa pagkaon sa baboy. No? Ang pinaka the best nga mahinumduman ako ani sa diyang naabot na sa una pinaka the best nga nahinumduman ako ani is si Samson. Si Samson, he was kanang gidestined siya sa Ginoo para mahimong judge. But later on, misupak siya sa iyang kinabuhi. To make the story short, gitintal siya ni kinsa? Even if it is your first time nga nakasulod ani nga building, kabalo ka ani nga story kinsa gatintal ni Samson, naani sa mga kanta sa to why Delilah. Gitintal siya ni Delilah, then to make the story short, primero yung giilad si Delilah, mao ni sekretos kung kusog, pero dili dito mao ang to diha yung gihatag ang sekreto sa iyang kusog. Dayon nagapos siya, giputlan niya buhok, nagapos siya. Then gilugit ang iyang mata, then gigapos siya sa kanang gitawag og galingan. Ang galingan nila sa unang panahon is murag inani, murag lingin, then ay dako kay nga bato, then kanang dako kay nga bato, bangaga nila na sa tunga, then ay poste sa tunga sa lingin, dayon katong bangag, butangan nila kahoy, dayon tusok, katong kahoy, mo to siya ihikot sa baka or sa ox, or unsa man nga beast na nila. Dayon mudagan to, tuyok tong beast or ang ox. Then normally, magligid-ligid tong dako kayong bato, magaling ang unsa ilahang gustong galingon. But, gigapos nila si Samson dito, and they make nga, alang mo nga si Samson, mahimong maoy tiggaling. And you know what? Layo ra kay na si Samson. He is now working, nagtrabaho siya sa trabaho sa usa ka hayop. Nga layo ra kaayo sa disenyo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kani nga story, the story of the prodigal son. Layo ra kaayo ang iyang, layo ra kay ang life nga gitagana sa iya. Halos mukaon na siya sa pagkaon sa baboy. No? Si Samson nagtrabaho siya sa trabaho sa usa ka hayop. Gidesign siya sa Ginoo nga mahimong judge. Ani nga panahon ni Samson, wala pa may hari, but ang Ginoo nag-set og kanang gitawag nato og judge, which is equivalent sa leader, which is equivalent sa hari. Nag-set ang Ginoo ani nga mga time og kanang gitawag nato og mga judges. No, mga judges. But you know what? Layo na kayo si Samson. Layo na kayo siya sa to being a judge, to being a leader. Nahimo na siya dito, mura na siya mananap, mura na siya hayop. Dili na mao ang disenyo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sometimes, ato siguro una-unaon karong buntaga, no? Kung kaimtang sa kinabuhi. Mao ba niyang disenyo sa Ginoo sa akong kinabuhi? Mao ba ni ang kanang gustong, is this kanang the design sa Ginoo sa akong kinabuhi? Disenyo ba sa Ginoo nga mahimong ginapos ta sa sala? Disenyo ba sa Ginoo? Gusto ba sa Ginoo mahimong ginapos ta sa bisyo? Disenyo ba sa Ginoo nga dili ta makalingkawas? Unsa may timailhan nga we are in the wrong direction? Kasulay na mo biyahe? Kasulay na mo sa di mo motobag. Sige, magtuon na lang ko nga nakasulay mo nga mo biyahe. Ining mo biyahe mo, panalitan mo adto mo kakayan.
Nakasulay na mo nga nawala. Wow! Normal mo nga tao. Ako rin nakasulay ng biyahe dire. Kung biyahe po mo. Okay. Nakasulay na mo nga mo biyahe dire. Nakasulay na mo nga nawala. Okay. Siguro, nakasulay mo nga nag-service or ning sakay man lang sa service. Dayon, tuyok na mo siguro sa syudad sa Cagayan. Dayon, asa man gid diri dapita. Then makaana mo nga. Maura mo, nakalabay naman ta diri. Oh, man ning gitawag. Oh, Jesse Sari-Sari Store. Maura man gihapon ni, diri naman tagikan ganiha. Nagbalik-balik ra ta diri, gatuyok ra ta. Wala ta ning move forward, gatuyok ra ta. Usahay na may tapos tong kinabuhi. Unsa may timaylan nga nata sa sayop na direksyon. Balik-balik ra gihapon, mao ra gihapon nga bisyo sa atong kinabuhi, mao ra gihapon nga problema. You are not moving forward, you are not in the right direction. Dili naman gugikan. Dili naman gugikan, no? Di yung ko kaling kawas aning bisyo ha. Dili naman ko, di man ko kaling kawas aning addiction. Balik-balik ra gihapon, you are not in the right direction. Maakbong ra gihapon ka sa pornography. Addiction, maakbong ra gihapon ka internet on ako lang ingon nga dili mayo internet ka nang sobraan na, grabe, squandering your time, online games. Unsa mo to pag-set sa atong direction? Unsa may design sa Ginoo sa kinabuhi? John 10:10. I want you to look at this verse. John 10:10. For the enemy, the thief comes to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. In other version, have it to the fullest. Ang design sa Ginoo sa imong kinabuhi is dili ka mahimong ginapo sa sala, dili ka mahimong ginapo sa bisyo. Dili ikawat sa kaaway ang imong kalipay, ang imong health wala ikawat sa kaaway, kundi ang design sa Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi nga buntaga is we have life to the fullest. Amen? Life to the fullest. If you continue to follow the path, no? Nabantayan nimo nga naako ani mga butanga disobedient mo sa Ginoo. Naako mga butanga, di ko kalingkawas kung kinabuhi, balik-balik. No? Mura gabiyahe ko, ning labay na ko ang tindahan, pagkataon-taon. Mura gyapon tindahan na ako nalabyan. Then balik na ko ang tindahan, nawala giday ko. Bantayan mo nawala giday ko. And if you are not what God wants you to be, no, you are created in the image of God. Kita tanan gi-create sa image sa Ginoo. Suffering from sickness. Pag-suffer sa balatian tungod sa bisyo is not the image of God sa atong kinabuhi. Sabi sa hinlan pag atong Ginoo. No, nagsakit ka tungod sa imong bisyo. Nag-inom ka kay nagsakit ka sa imong baga kay grabe kay kang inom. Tay, naunsa naman ka tay? Og yun pagtugot sa Ginoo sa akong kinabuhi dong. Dili na pagtugot sa Ginoo sa imong kinabuhi, no? Tagaan jud ko pagsulay sa Ginoo. No. Nagkainana ka tungod sa imong bisyo. No? Mura na nagkauban na nagpasangilan nato ang yawa tungod kay gihilantan ta. Nya gihilantan ta, nasa kuha karon gisipon tungod kay nagpaulan ta, nagpainit. No? Sa may espiritu sa sipon, pawa. No, gisipon ka eh. Grabe gini yawa gitagaan kog sipon. No. You give it to yourself. Daghang pangitabo sa itong kinabuhi. Naitabo tungod kay naata sa sayop na direksyon. No? Unsa man itong buhaton? The Word of God says, acts. Mo na mausab ang atong change direction. We have to make a U-turn.
change direction. No? What is change direction? Pwede hon? Yan. You have to make a U-turn. Acts 13:19. Repent, therefore, and turn back that your sins may be blotted out. What is repentance? Ano man ang repentance? Repent does not mean feeling sorry. Ang repentance, dili lang ka ng mabati kang sorry. Of course, you feel sorry. But dili lang kutob dira. Mabati man jud kang sorry. Repentance is not just feeling sorry. Mag-Greek sa tagamay karon. It comes from the Greek word metanoia, which means turning around and heading a different direction. Murabag ning U-turn ka. You turn around and head to a different direction. Dili lang ka mabati maingon nga sipyata ginako eh. Awa na. Sige magugog inom-inom gud. Bati di kag sorry. Sipyat kayo na. Sayop ko. Karon nagdaot na naong ko. Eh pagkaugma nag-inom na pug ka. That is not repentance. You just don't feel sorry. Di lang kami ngon nga, malpaka na ko eh. Sipyat yung gano'n. You feel sorry pero wala na usab ang direksyon sa imong kinabuhi. Dili na repentance. No? Siguro mahilak ka. Sipyatan ako eh. Then pagkaugma na po, tuan na po. It's not repentance. Repentance is kanang U-turn yun. Padulong ka sa sin, to death, and you make a U-turn to salvation, to Jesus, and to life. Amen? Repentance, dili lang ka nang maghilak ka. Siguro makahilak ka, but that's not it. No? You feel sorry, makahilak ka, but ang tinuod nga pag-repent, ang tinuod nga paghinulsol, is makita mo resulta og aksyon. Kailangan ko ano. Ang tinuod nga pag hinulsol, mo resulta og action. No? Mo resulta og action. Kung tinuod ka naghinulsol sa imong mga sala, makita gyud sa imong action. Repentance is a change of mind and heart. It includes turning away from God for forgiveness. Repentance is a change of mind and heart. Kung walay kabag-uhan, o ginakanunay natong ginaingon diari. Kung walay kabag-uhan sa unahuna, wala jay kabag-uhan sa kinabuhi. Kung walay kabag-uhan sa kasing-kasing, walay kabag-uhan sa kinabuhi. That is why I am excited for the next Change Sunday, Change Heart na punta. Kung walay kabag-uhan sa unahuna, walay kabag-uhan sa kasing-kasing, walay kabag-uhan sa kinabuhi. Repentance is not just emotions. Of course, matandog ang imong emotion, pero dili lang siya lon-lon emotion. No? Wala ba kung nag-ingon nga, di na, i-criticize ako nga, ka na makahilak ka. No, makahilak mo dyan ka. Sa dihang nabati, igit mo tinudanay nga nakasakitan ni mga Ginoo. But dili naman kutob diara, dapat makita sa atong aksyon. Repentance, dili lang siya may tabo. Kausa-usa ka tuig. Panahon sa Semana Santa. Uy, paadto mo simbahan. Pag inulsol mo sa inyong mga sala, usayo. Adto mo simbahan kay Semana Santa, pag inulsol mo sa inyong sala, may tabo lang sa usa ka tuig. Akong sala. Akong dakong sala. Akong dakong sala. Then, inigawas na to. Walay kabag-uhan sa itong kinabuhi. Repentance is feeling sorry. No? Dili lang ka makahilak no? Tungod sa Semana Santa, yung ka, inulsol ka, ka ng mga naandan. No? Usay, magduda ko nga, nag-inulsol, bagid na, nasabay-sabay lang. No? Murag, hilak mo. Ako na lang ang hilak dili, hilak na lang ko. Repentance is not just emotions. No?
kung dili mo resulta o action. No? Just like the prodigal son, tanaw na ito ang kinabuhi sa prodigal son. Kung saan magiging ang proseso sa pag-repent? Kung saan man ang process sa repentance? Tanaw na ito ang kinabuhi sa prodigal son. First, ato ni tawgon the ABC of repentance. First, unsa? Admit. Unsay gihimo sa prodigal son? Iyang gi-admit. I have sinned. Kasala ko. I have sinned against heaven and in your sight. Iyang ko nung nakasala siya. Practice pa gani siya. Ako inalion akong Papa, Father, I have sinned against heaven and in your sight. Ang unang proseso sa repentance is you have to admit na nakasala ka sa Ginoo. Amen? Ikaduha, be sorry. No? Ato na nahisgutan ganihan. But it is not just about being sorry. No? Okay man, bati dyan ka, remorse. Sa Bisaya aning remorse. Kanang masorry ka ba? Kanang bitong kabalo ka nga nakasala ka? I know nga makarelate mo ani kay kamo tanan nakasala man sa inyong amigo or amiga. Ala kas, di ba? Mubati kag remorse ba? Masorry ka ba? Ala kas, sorry jud kayo, di ba? Mura kag masubo ba? Di ba? Nakasulay na mo ana. Ala kas, sorry kayo, wala gyud ako tuyo. Sorry jud kayo. You feel sorry, no? You feel sorry, you are not happy, you feel sorry. You have to admit it, then you feel remorse, no? Mubati ka, masubo ka, you feel sorry, no? Ngayon na pulong dira sa Joel 2:13, so rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for He is gracious and merciful, slow to anger and of great kindness, and He relents from doing harm. Rend your heart. No? Matandog yun ang imong emotion. Then C, confess. So una, kung sa itong baton, admit, be sorry, then, ang C, confess and fix. No? So, diyang na-realize sa prodigal son na nakasala siya, ninghimo siya glakang, nga ayuhon, ninghimo siya glakang, nga muuli sa iyang papa, and to confess, isugit sa iyang papa nga nakasala siya, ang kunon niya, isugit sa iyang papa nga nakasala siya, and fix. No? Confess and fix. That is the process of repentance. Then the last, D, don't do it again. Muna tinuod nga repentance. Amen? Don't do it again. Ingnay mo ang tapad. Don't do it again. Okay, binisaya. Ayaw na buhata o usab. No? Ayaw na buhata o usab. That is repentance. Don't do it again. Okay. Do not repent and repeat. Okay. When you repent, you don't repeat. Okay. Kung tinuod ka na ginulsol, makabato ng bago nga direksyon ng imong kinabuhi, dili na nimo maagian o matro. You do not repeat that one. People on earth hate to hear the word repent. Usahay. No? People on earth hate to hear the word repent. Usahay, mga tao, ilasan kayo sa no? Ilasan kayo kung makaduhog pag hinulsol. No? Usahay, kung mag-isgot ka pag hinulsol. Usahay, Char, rapo kag way sala. Isgot-isgot o ginulsol. No? People on earth sometimes, it's true, people on earth hate to hear the word repent. Those in hell wish they could hear it just once more. No? Ano na kaingon mangkuane? Remember the Lazarus story? Kinumdo mo sa storya ni Lazarus? Wala pa siya sa impierno ato ha. Wala pa siya sa impierno ato. Gibutang pa lang siya o kanang gitawag na tog Hades or Hades nga kanang usa ka lugar na init kayo. Pero unsa iyang giingon? Pwede ba nga mo balik ko sa akong mga parente? No, pwede ba nga mo balik ko sa akong mga parente para ako silang ingnon? No? How he wish nga nakadungog siya
no, nakadungog siya aning award, how he wish nga na somebody nga nakaistorya sa iya about aning award, repent. Samtang na pa siya dili sa kalibutan. No? Mihangyo siya ni Lazarus, mihangyo pa gani siya nga, bisan naman lang ganing itusno bang imuhang kamot sa tubig, din idapat sa ako ang, asa idapat sa akong dila. Grabe ang iyang pag-antos. No? We are so blessed. No? Kabalo ba ka nga blessed kay ta, inay mo ang tapad, blessed kay ka. No? Blessed kay ta nga nakadungog ta ani nga pulong sa Ginoo. No? Before pa ulahi ang tanan. Okay. Teach us to number our days. The Word of God says, teach us to number our days, Lord. Ako mong ginaganya nga ang tinuod nga paghinulsol, may resulta o binuhatan. Usana is ang paggahin o panahon sa Ginoo. Ang anak nga mausikon, iyang gisquander ang iyahang time. Karon sa dihang nakabato na tagbag-o nga direksyon sa atong kinabuhi, we do not squander our time, we do not squander our money. Kundili, mauna niya ang ato ang prayer, Psalms 90 verse 12, teach us to number our days. Wala gid tayo excuse, no? Kaya isgutan naman nato ni sa una, wala gid tayo excuse nga busy kita para sa Ginoo. Pwede nato mapakita ang katong pie graph mo, no? Katong lingin. You see? There are how many hours in a week? Pila ka oras sa usa ka semana? Ha? 168. Okay, sa 168, usa na ka semana. Sa 24 hours, pila ka oras ang trabaho? Kung nakay trabaho, 8 hours. No? 8 ka oras. Pila ka oras ang tulog? 8 hours. Butang ta na lang, 8 hours gyapon. Ang personal mo nga mga buluhaton nun is 2 hours. Okay. All in all, kung i-total mo na sa usa ka semana, you have 40 working hours, 58 ang imuhang pagtulog, 2 hours kada adlaw sa imuhang personal necessities, that will be 14 hours a week. Still na pagyapon kay spare nga 56 hours. Then my challenge to the VIPs, or ginapon challenge to the VIPs, and to our second timers, kung sa tanang bago di ari, first time di mo nakasulod ani nga building. My challenge for you, gamay na kayo nga challenge, no? Mas lisod pang mga challenge ka ng mga trumpet nga challenge nila, o ka ng sa nga challenge, ka ng running man nga challenge. My challenge for you is to be back, mabalik ka di ari, sunod Domingo, and to spend 2 hours. Tanawa, ano to? 2.5 duha ka oras og tunga next Sunday. 2 hours and a half. No? Busy ba kayo ka para sa Ginoo nga? Dili juga ka spend og 2 hours and a half. Sa mga leaders, unsa juga ka busy nga dili ka kaapil og cell group? Diba? Unsa ba juga ka busy nga dili ka kaapil sa mga panagtigom ninyo sa cell? No? To the VIPs and to the second timers, my challenge for you is to spend time, be back, no? Balik ka diri next Sunday. Dili na ka na mong friends, kundi we are families. No? Balik ka diri next Sunday to spend 2.5 hours for God. No? Kung dira, you don't have time, you're too busy for God. Busy ba kayo ka para sa Ginoo? What if God is too busy for you? Unsa ka kung ang Ginoo busy na kay siya para sa tuwa? Na-imagine ba na ninyo? No, nakadungog pa ko. Storya to sa I could not remember, katigulangan. No? Ang Ginoo kung walay tao, Ginoo ra gihapon siya. Pero ang tao kung walay Ginoo, luoy gyud kaayo. Motoo ba wala? No? Unsa na may kahimtang sa imong kinabuhi karon? Napabaka sa nakinabuhi pa ba ka sa disenyo sa Ginoo sa imong kinabuhi? No? Kung dugay na ka nagsimbahan diri, are you still living what God wants you to be? Or nakabalik na po ka?
you to stand up. Manindog ta. Let's close our eyes. Siguro dugay na kay ka nakasimba diyan. Siguro you have been here for a while. Sometimes, ang mga pangitabo sa ato ang kinabuhi, medyo nakapawala na to sa direksyon sa Ginoo sa atong kinabuhi. My challenge for you this morning, let this word, siguro nakadungog na kanis sa una pa, last year pa, nakakuan. Padili sulagma na nakadungog na puntaan ni karon. Let this word be an encouragement, be a reminder sa tumatag sa kinabuhi. Nindot kayo ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nindot kayo ang destinasyon sa Ginoo sa atong kinabuhi. All we just need to do is to stick to Jesus. Mustick ta ang Ginoong Hesus. The Word of God says, He is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. Si Ginoong Hesus sa Giyod, ang tanan natong gikinahanglan. I believe sa dihang stick ta kang Ginoong Hesus, sa dihang supay ta sa pulong sa Ginoo. I believe we are on the right direction. And if it is your first time, or your second time, your third time, ikaupat ni mga gayon, no? Na nakaani diari. I don't know kung unsa ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Siguro your life is messed up. I'm telling you, siguro gubot ang imong kinabuhi na mga butang na wala kay kontrol. Mga bisyo, habits, addiction. You know what? Naka sa insaktong lugar. You are in the right place. You are absolutely in the right place. Kani nga dapat is dili mag-condemn sa imuha. But diri nga dapat makabatuntag insakto nga direksyon sa atong kinabuhi. Kung karon pa ka nakadungog ani nga word, I just want to tell you, if it is your second time, first time, ihigugma kayo ka sa Ginoo. Ihigugma kayo ka sa Ginoo. Magitagaan kanyang another chance. Pila na ka second chance, pila na ka chances sa imong kinabuhi. Tagaan kanyang chance na makadungog ani nga pulong sa Ginoo. This is not my word. Dili na ko na-invento nga pulong. Dili na ko na-invento nga istorya. This is from the Word of God. Let's continue to bow our heads. Father, we thank you, Lord. Salamat, Ginoo, ning takna sa kabuntagon, O God. That you are a God, not just a God of second chances, but a God of many chances, Lord, sa umatag sa kinabuhi. Even though we fail, Lord God, a lot of times, Ginoo, may pakyas mi, Lord. But still, Ginoo, imo ang grasya, Ginoo, Lord God. It's your stubborn love sa umatag sa kinabuhi, Lord God, that never let go of us, Ginoo. And Lord, salamat, Ginoo, pinagi sa imong grasya, O God. We can set our lives, Ginoo, into the right direction, O God, so that we can reach, Ginoo, sa destination nga imong itagana sa matag sa kinabuhi. That is eternal life, Lord. That is living life to the fullest, O God. That is living life nga gipanalanginan, gawas nun, Lord God, sa balatian, gawas nun sa kapobrehon, gawas nun sa tanang sakit, Lord God. Gawas nun, Ginoo, sa tanang bondage. Gawas nun sa tanang addiction, Lord God. That is your design, Ginoo, sa matag sa kinabuhi. And I declare that this morning, Lord. I declare that this morning. Lord, matag usa, Ginoo, niining mo nga dapit, Lord God. We are on the right direction, Lord God. We are free, Ginoo, diha kanimo, God. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Thank you for the cross, Lord.
Thank you for giving your life to the cross, Lord God. Thank you for setting us free, Ginoo, Lord God, sa tanang gapos sa among matago sa akin na buhay. Dalay kon ka, Diyos, sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Amen.